Matthew chapter 26 verses 31 to 35. Matthew chapter 26 verses 31 to 35. Manindog tang tanan. Let's all stand. Akong basahon. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, niining gabi una kamong tanan managan og mamiya kanako. Kaya ang kasulatan nag-ingon patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Verse 33, si Pedro miingon kang Jesus, dili gayud ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro, hinumdumi kini sa dili pa mutuktuga og ang manok karong gabi katulo ka moingon nga wala mo ako hiilhi. Si Pedro mitubag, dili ko gayud kana, dili ko gayud ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. Og ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. Magampo ta. Atong iduko ang atong mga ulo, magpaubos ta sa atong mga kasing-kasing diha sa Ginoo. Dinhi sa among kinabuhi o among langiton nga amahan, ulay bisan unsa nga among nahuptan nga dili gikan kanimo Ginoo. Dunay mga panahon nga masinati namong sirado ang mga pultahan. Mga panahon nga wala may madangpan, walay maduol. Daw mabati namong mag-inusara kami og biniyaan. Pero among nakaplagan ning kinabuhi ang magkinaunsa o Dios. Bisan pagmubiya kami nimo ang imong gugma nagpabilin diri kanamo Ginoo. Busa ning kabuntagon among pagampo nga gamiton nimo ning imong mga pulong sa pagdasig paglig-on sa among pagsalig ug pagtuo kanimo, sa paghatag og kalayo aron magpadayon ang kainit sa among paghigugma kanimo. Gamita usab ang imong mga pulong o Dios nga mo tulid sa mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Himo kining mga pagbadlong, pagtudlo ug pagsaway. Ug salamat kaayo nga himo unsab nimo ning espirituhanong medisina nga maghupay sa among mga kasub-anan Ginoo. Nga maglipay kanamo diha sa samad sa among mga kasing-kasing. Himo ani nga langit nung kaalam maghatag og katinawan sa mga nabalaka, naglibog og ayo nga mga huna-huna Ginoo. Salamat kayong walay gahom ang kangit-ngit nga makaagaw sa imong mga pulong. Nang tanan nga niya, sila nga nag-abang sa live streaming, sila nga naga-search, nagapaminaw niini sa YouTube. Salamat Ginoo nga ang imong mga pagpamuhat moabot sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Karong adlaw dunay pagtuong malig-on, dunay kinabuhing mabanhaw sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Maning dawaton o pasalamatan in Jesus' name. Amen and amen. Nganong gibiyaan mo man ako, manglingkod ta. Muni pagtuon. Si Jesus, sa nalansang na siya dito, grabe na ang iyang kasakit dito sa krus. Nangutana gyud siya, nganong gibiyaan mo man ako. Katapusan niyang gipangutanag, nganong gibiyaan mo man ako, ang Dios Amahan. Diba? Pero sa wala pa siya nalansang, dunay mga higala, disipulo, 12 ka buok. Unya gawas niya atong disipulo, dunay linibuan ka mga taong kuyog-kuyog sa atong Ginoo. Ang uban kanila nabanhaw diha sa mga patay. Ang uban kanila giayo sa ilang mga sakit. Ang uban kanila gipakaon, ang uban kanila gipabuka sa ilang pagkabuta. Ang uban kanila nakadungog, ang uban kanila nakasulti, ang uban kanila nakagawas gikan sa mga gipangdemonyohan. But silang tanan namiya, dunay 12 ka disipulo, usa nila niingon, Lord, di gyud ko mubiya nimo, bisag mamatay pa ko uban nimo. But ingon si Lord, nagsulti ka karon, pero someday mubiya gyud ka. Kanang imong gisulti, magguilty gyud ka ana, kadi man nimo matuman, mubiya gyud ka. Og sa diyang naa na siya sa grabing kasakit, gibiyaan siya siyang mga tinun-an, walay usang nagpabilin, niingon siya siyang amahan. My God, why have you forsaken me? Sa Bisaya pa, O Diyos,
Amahan ko, nganong gibiyaan man ko nimo. Namo na atong pagtuon karon nganong gibiyaan man ko nimo. Na sa mga daga, labi na sa kitang mga mama po, no, mga mama diha, ingong amen. Namo may mga ex sa una. Mga kauyaban sa una, mga paninguha pa to sa panahon nga suwat-suwat, huluharan na. No? Unya lami kayo tang manghimo mo balay-balay anang mga pulong balak-balak nga arong tamis paminawon sa mga kababayin-an. Pero kung imo nang buhaton karon hilasan ning bag-ong henerasyon. Kaya kabuton ko ang kabituunan ng bulan butang sa tungaan idayan-dayan sa imuhang dughan. Tabugo nako ang siyam ka mga kasubaan puno sa mga buhaya. Pagpakita lang ang gihigugmat ikaw. Willing na kong isalikway ang libuan ko kabarkada, apil pa akong pamilya, basta maako ra ka. Dili, di ka pasagdan, di ka na ako biyaan, di ka na ako palabhon, di palutoon, di pa paakag lamok, dili. Naghanag saad. Na ang iya ding gisaad nimo, nasaad na nes uban, sama kadaghang higayon. Tinood? And that is why nasakitan ka. Kaya kining tawo manggod, dali kayo bang patuohon? Eh, itong mga anak ron, mga dagan, itong mga anak, mga batanon. Ayaw, paminaw kayo. Dugay na kaayong kauban si pastor. O labang mas dugay ang mga ginikanan. Pero tanawa, pag makauyab na usa ka simana ra niyang nakaila na ngayang uyab, katunay iyang pamation. Di na maminaw ginikanan. Di na makaminaw og pastor. Di na makaminaw kauban sa church. Tinuod dili. Nga naman mas dali tang mo salig. Labi nang makubid na ning atong kasing-kasing. Na, grabe jud. Gugma na jud ni oy. Pero pag abot sa panahon, biyaan ka. Biyaan ka. Nya na po mga taong mupaduol og ayon nimo labi na kay kwarta. Kay palitan nimo sila og Pepsi og tuba. Dili gyud na sila. Labi na mga hubog na, inagbayay na dayon. Yung dili nga ako biyaan, brother. Iyadod ka lang ako sa inyo. Iyadod ka lang ako. Nya, kaning maoy mo hatod mo pa'y natumba. So dili gyud kuno biyaan. Kadaghan na to na nga nadawat na nga mga saad. Og nituot na nga mga saad. Labi na ron hapit na po eleksyon, kinadaghanang di mamiya na to. Inig humas eleksyon, bahala na mo, asa na mo. Daghan yung mga saad rong eleksyon. Kana mga isla, pabutangan ako ng mga cable, arong duna na mo yung mga kuryente, diha. Tanang mga kalsada na ay klaro nga kalsada o dili klarong kalsada, simintuon ako na. Katong mga nasiminto, ipaguba. Daga mga saad ron. Kaninyong balay nga tabukunon og suba, butangan ako nag-bridge. Mga sakit ta, dili ta magbiniya ay ane. Aga sa tinuod lang na may mga COVID patient ron na sa ospital, bisan mo bantay na lang, dili kasulod dito. Di kasulod. That is why naagay panahon nga mag-inusara ka. Si Jesus na-exercise niya iyang kaugalingon. Every time mo ato siya daghan kay mga tao, manudlo siya, moayong mga balatian, tudluan niya mga tao, awayon siya sa mga tigpakaroning ng mga parisiyo, saduseyo, mga sinahan. Kanang nasa imong tapat, inasinahan. Sulti mauna. Mulikay ra ba? Pag ingong sinahan, dito ako. Siya. Daghan kayo mga tao. Pero inig kagabi mag-inusara siya nga mag-ampo. Musaka siya dito sa mga bungtod sa bungtod sa mga olibo ug dito mag-inusara siyang mag-ampo. Kining tawo nga prayerful kanunay mag-inusara diha sa Ginoo, makig-uban sa katawhan nga maghayag ang iyang kinabuhi, makita iyang maayong buhat, makita iyang batasan. Unya inig siya ra usa ang Ginoo mo kanunay niyang pagigsultian, kanang tawhana dili na mag-uol kung mawala tanan.
Mawala imong mga igala, mawala imong mga minalas kinabuhi, mawala imong kwarta, mawala imong posisyon, mawala imong trabaho, mawala imong panimalay, mawala imong kabtangan. Di ka mag-uol kay nay usang nagpabili nimo ang Dios. Kahibaw kayo kana. Ingon ang Matthew chapter 28 verse 20. Ingon siya, I will go with you to the ends of the world. To the ends of the world, the earth. Muuban ko nimo hangtod sa katapusan. Kisay nagbuhat ana. Siya rin nakabuhat ana. Naman tayo mga sinaaray, till death do us part. Duhara mo kasi mana. Till death do us part. Yan na pa yung marriage contract, gibutang og contract, it means kontrata, pwede mo expire dahil na. Yan na pa yung mga sing-sing, apura na lag-sing-sing, tanang tudlo, butang ig-sing-sing. Yan na pa yung mga saad, matriangle na lang ning sing-sing, akong gugma ni mo, way pagkausab. Mo square na lagpurma ni nga sing-sing, ang akong gugma ni mo, way pagkabalhin. Sa tinuod lang, ang Diyos ray makabuhat, ana. Ug dunay mga taong mo saad ni mo, nakasala na nadaan. Kay mapakyas man siya. Kinagrabihan, kabalo ka ang tao mo sultig nindot sa panahon nga nindot yang gibati. Tawo yung mga asawa ninyo, sige ninyong I love you. Pero makahimo kag I love you og ang imong gibati. Kaayong tukon. Ang tukon akong bana. Ngana no? So daghan kaayot ang problema ani. That is why karon pa lang daan gusto sa Ginoo nga ikaw masayod kang moabot ang time nga daw ikaw ra usas kalibutan. Ang problema ra bagyud aning tawo kay magbati na ganin niya ang tanang tawo mobiya niya do na pagyud siya mga katalagmas kinabuhi, halimbawa ang kining mga bayronon, mga balatian. Unya mabati pagyud niyang daw gibiyaan siya sa Ginoo. Mao ni nga time nga manglood ang tawo sa Dios. Sultihan ka na ako, patilawon yung kas Ginoong daw mag-inusara ka. And mabati ni mo nga ang tanang relihiyon way hinungdan. Sige, lahat ng relihiyon sa buong mundo, ikaw ang tag-iya. Pero sultihan ka na ako, tanan walay hinungdan. Ang mahinungdanon ng Yud ang Diyos. That is why hatagig bili ang Ginoo. Ang uban sa likwan na nila si Lord. Ang uban dili na nila priority ang Ginoo. Ang uban, mas naigugma sila sa tao, mas naigugma sa mga butang, sa salapi, kaysa sa Diyos. Pero ikaw, ug akong nadabot aning tinguga, si Lord mo'y palingkuras imong kasing-kasing. Aron di ka masakitan diha? Daghan naman tang gipasulay lingkod diha? Daghan na kayo jail, di na maihap jail, oy. Amen? So, arita sa mga tinunan, kay kini mga tinunan, bisag asa ang Ginoo nga delikado ang iyahang kinabuhi sa iyang pagpanudlog, pagpangwalig, pagmaayog mga sakiton, nga kasilagan siya na aning mga tinunan. Sumurang nakaingon silang, Lord, sa una, mga ani. Nakasuway ba dahil kang gibiyaan ka na mo, Lord, kato ganing hapit na batuan dito sa Juda, Lord. Kuyog mi. So karon ingon na si Lord, maabot gyud ang time nga biyaan ko ninyo. Maabot gyud ang time nga biyaan. Ang asawa na ako mag-chat, di. Puro ra hilak sa mga bata na diri. Muna, puro ra man hilak mga bata na diri. Ato tag-bridge atong dawis na, matanaw kog dagat. Di, pag humagklase, kay para makabalik pa ko dito kay aron maabtan pa ang sunset. Sa may matanahon dito ni palong ng adlaw. Ito, kang kaog mangga. Kanang mga mami na po na sila yung mommy's day out panagsa, oy, taga-ipod taon ninyo. Kita, narbaho tayo naman tayo mga day off. Napagyot tayo mga break time, panahog maniod to, mag-break time, mag-snacks, mag-break time, inig-uli, hayahaya, panahog TV, timplag kape sa asawa. Na kanang mga asawa, 24/7, walay break time. Inighilak sa bata, paghilom na, ka-day off ko ron. Di, yun may tabo. Mo na ako na-observa na mo anak, inighilak. Apil po ko ni katulog. Kaya makonsensya po ko, hinano ko niya siya dito. Nagyo po tayo matulog. Nagyo tayo mag-inusara ka. O kanang tayo nga mag-inusara ka, puro negatibo ang musulod sa imong huna-huna.
kung dili ka puno sa pulong sa Dios. Mo nang ningo si David sa Psalms 119 verse 11, O Diyos, ang akong kasing-kasing, ang akong mga huna-huna, nagtipig sa imong mga pulong. Kay sa time nga mag-inusara ka, naakas bugat nga problema, balatian, bayronon, kawaladon, mga rejection, mga stress, mga depress, mga rest. Kung wala kay pulong sa Dios nga pamalandungan, lami ang ihukot sa liog. Laming i-give up. Lami kayo mga igsoon, that is why pasabton kag ayo ni Lord karon. Nga kung nasinati nimong rejected ka, gikasinahan ka, gi-look down ka, gitamay ka, gibiyaan ka, parang 13 na mo katuig, manag-uyab, sa ika-14 ga bulag. Unya mo yung kang, gidalamon kunimo sa ingani kalayo, unya biyaan na kunimo. Sige, pagdrama. Okay, basahon na ito mga igsoon ang Ebanghelyo sa Matthew 26. So gitagna ni Jesus ang paglimot ni Pedro, tan-awang 31. Unya, mingon si Jesus sa mga tinunan. Mga tinunan, ingong amen. Tinunan ta sa Diyos. Wa naman silang Pedro ron, kita maoy mahimong estudyante sa Diyos. So niining gabi una, kamong tanan managan og mamiya. Ngaon sila ani, kamo tanan. Bilin gyud ko ani ron. No? Katong divine nga dibo. Kano sa to? Hoybes? Ka-divine nga dibo. Gawali dito sa Pastor Mario ningon siyang kinabuhi sa tao, dunay tulo ka tapok. Birthday magtapok, kasal magtapok, mamatay magtapok. Pero na kay utang way mo tapok nimo. Na kay balatian way mo tapok nimo. Wa di mo tapok. Daghantang naulawan ani ron. Parihong naigo tanan. Amen. Nyamingon si Jesus, sa iyang mga tinunan karong gabi huna kamong tanan managan og mamiya kanako. Kay ang kasulatan nag-ingon so gisulti ng daan sa Biblia. Muna dili ta pwedeng makaingon di na may tabo kung nasulti na sa Biblia. Nasabtan na to? So sa may mga translation na ng inyong mga Bible diha, mga lisod kay na Gideon, King James. Sana mga translation na to diyang gipanggunitan? Himoa nga ikaw nga nagkinabuhi maoy insaktong translation. Ngayon, uban nga, Pastor, di ko ganan imong Bible kay di mo na King James, di mo na Gideon, di mo na bagong tugon, di na good news. Klaruhan na imong pagkinabuhi kay mao na gikinahanglan. So ningon diha nga patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Ampo ba nato ning atong mga ginikanan ha? Kay sila ba ring mga leaders sa atong pamilya? Ampo po nato ning mga pastor. Asa ros Pastor Jonas, iampo na to. Onya kay kining driver og mo ni unahon, sigurado na gyud ng mga konduktor og mga pasahero mangambak na sila tong kanal. So sa verse 32, apan tapos ako mabanha mo na ako kaninius Galilea. So gisulti na ni Lord daan ang umaabot. Kung imong basahon ang Bible, kabalo na kag unsay umaabot nimo. Kadaot ba or panalangin? Ang Deuteronomy 28 ingon dito, kung mutuman mo sa akong sugo, maune. Dunay 14 ka bersikulo, iyang gihisgutang panalangin sa dayang mutuman tas gisugos Ginoo. Unya sa dili ta mutuman mga igsuon dunay 15 bersikulo 15 hangtod bersikulo 68. Correct me if I'm wrong. 48, 68 ka bersikulo, gisulti niya ang kadaot kundi ta mo buhat. Sa lagton nga pagkasulti, pag mubasa kag Bible, alam mo na kung ano mangyari sa iyo bukas, makalawa, ilang taon ngayon. Mula ngayon. Kahibaw na ka na. Gani mga igsuon, ang atong gipangayos, Ginoo gipangandoy, bulag sa atong mga gipangbuhat. Nagampo tas Ginuog mga matarong nga butang, pero ang atong gipangbuhat mo hinungdang mga daot ta. Mingon dayon kang Lord, tagai kog mayong panglawas, pero walay hunong panigarilyo og inom, musuyo pagyod way tulog-tulog, magbuntag og madjong.
magbuntag og duwag baraha. Ako nang gisulti dili aron maigo ka, kun dili kadasig ka kay ingana ko sa una. Mo trabaho feeds mo gitoy pasanon magpakaon og 24 ka sako nga feeds sa kaning manok tungod kay tagsa mamig building kaniadto. Nay tag 60,000 kabuk manok ning pakanunon. Namulaw ka sa buntag 18 ka sako unya sa hapon unom ka sako. So 24 tanan. Unya tagsa man gyud mi ana. Mano-mano pag yun to. Ikarga rin mo dako kayong kahon niya na iligid mo dagan ka unya. Kabukag panghuwad aning mga kananan. Unya dili lang na mamunit pag itlog. Pagkagabi kaya kag mamunit og itlog murag maputi ni imong likod. Kaya mo to automatic mo ligid ra mo tapok dito. Pamunit. Pagkagabi magtagay pag yun may mag-video na video mo na kalipay. Unya while mag-video ang among imnunon butangan pag yung kubra samot nga di katulog. Nagmanga hubog na usap pa manag. Ana. Ihaw na dayog mga mangawat og manok aning pultre. Ya panglatan higop sabaw niya. Dula na nagtungit. Paabot sa oras nga magpatuktok na pod sa manok nga na. Nya magampog maayong panglawas. Wa ka gidaman. Lord, mumataon ta ako Ginoo nga di maglabad akong ulo alas 3 ta ka natulog, mamata ka alas 5. Kabalo ka bisag kanang naang chismosa ra ka maglabad mo ulo. Kay every time mo sulti ta, lutang na tubig maabot ani no, dungog-dungog ba? Kanang nagsulti ta maigsuon nagsalibay ta og fluid. Nag-release ta og fluid sa atong lawas. Dili man na makita, usahay makita ang laway ni pastor dagko kay nang lupad. Pero naay dili makita nga nagagawas nga mga tubig. Unya nagpadayon og us-us ning ato ang tubig sa atong ulo mo nang mulabad. Na chismosa ka di pag kamo inog tubig, daoton imong ulo, daoton po kag kidney. Napabata? Kamo ba mo rag mugdi mo tuo? So sa verse 33 tan-awa, si Pedro moingon kang Hesus, dili gayod ako mobiya kanimo bisag biyaan pa ka sa tanan. Kisay nakadungog og ing-aning mga saad. Ato mga bana no? Sa nanguyab pa na sila kanadto nato. Di gyud mo biya. Mulabang pa mos kalsada, pinagunit pa unya. Sinyasan pa ning mga sakyanan nga, relax diha kay ligsan niya akong pinangga. Naghanag saad, oy, di mo biya. Nya unsa may imong feeling atong ni saad siya, tamis no. Lokso-lokso ka no. Mura kag na COVID no. Mo ang imyo, ang delta, ang unsa pa na mga virus, mo imong gibati ato tanan. Sa nakadungog ka og saad nga perting lamia. And that is why bisan pag pastor mo saan nimo or kinsa na mga alagara bisan pag bishop or obispo, ang saad das Ginoo ay maghupay nimo. Ang saad das Ginoo mo ay siguradong may tabo kay ang Dios bakakon. Iyon ang Biblia, himuang bakakon ang tanang tawo. Ang Dios matinud-anon. Munang ato kasi ang saad. Karon naghanag saan mo inom ka ani, maayo ka ani. Pa-inject ka ani, di ka ma-virus. Pero delikado po kag ma-plywood. Salamat sa Jollibee. Jig, thank you, Jig. Jollibee nga baso ba? Naghanag saad. And ikaw ug ako nahimong biktima ani. Kasagaran nga nagpatulpo, biktima nas mga saad. Napay mga saad karon muna ako alagad ko sa Ginoo. Na mastor ko og mag-business ko, muundang kog pamastor. Muna nga dili ko pwedeng mo apel og mga invest kay bisan ganing na yung mga kwarta, pagunitin na lang na ninyo diha. Di ko pwede ana. Kay nga naman, pwede matuyok ni mong huna-huna, inigdungaw ni mong kwarta. Gatuyok ni mong panglantaw. Inigbasa ni mong pulong sa Ginoo.
wa may color nga green, di ba? Wa may tulo ka zero ni. Di na ka makasabot kay sige na lang huna-huna. Kabalo ka mga igsuon, bisag gamay nga kwarta, magproblema na ka, dako nga kwarta, problema gihapon ka. Bisan pag na kay 1 million na 2 million, di gihapon. Murag imong paminaw, puro kuwang. Kay aning kinabuhi, madato ka or pobre, kuwang man jud ka kung wa kay Ginoo. Pero kung naa kay Ginoo, smile gihapon ka. Kay way sulod ang imong bulsa, pero imong kasing-kasing puno sa iyang gugma. Kasulay mo saad nga bayaran ka na ko katapusan. Kadungog mo ana. Kita tanan nakasuway ana no. Og di manggali ikaw may saad, ikaw may gisaaran. Sakto? Bayaran ka na ko sa katapusan. Katapusan sa gininhawa, katapusan sa kalibutan, katapusan simana, katapusan adlaw, katapusan bulan. Paklaro ba asay katapusan? Or katapusan ngipon nga matangtang nimo. So ang Ginoo matinumanon sa iyang saad. Naa pa ba ta diha? Amen? So, bisag mo biya ang tanan, Lord, di gyud ko mo biya nimo. Lingi-lingi kas imong mga sa imong palibot, kini kusugang mo amin og haleluya mga dagwaya di kasaligan, mamiya ra guro ni. Lord, ako Lord, di arag ko diri, di ko mo biya nimo. Na? Unya giabtan dayo pagsulay, wa na diha ikita. Bisag usaog dasig. Pag dinasigay lamang mo dito, pastor, iampo na lang kumuyana na. Luuya kayo, padayonon sa nato ha. Sa verse 34, si Jesus mingon kang Pedro, hinumdumi kini. So naay pahinumduman si Lord. Kabalo ka? Kanang tao mga igsoon nga nakabuhat ni mo sakit. Mulabay pag 40 ka tuig, 50 ka tuig, di gyapon ka kalimot. Nga kung imong hinumduman to yung gibuhat, murag gahapon ra nahitabo. Sakit kayo. Sakita kayo. Tanawa ng mga awit nga itong madunggan ron sa radyo. Kana nga mga awit na compose na sa mga kasing-kasing nga mga biktima sa mga saad. Biktima na sa mga saad na. Paminawa ng mga awit anang naasa, bisa katong kaniad to ba? Mga katiguangan, kusok kitang mangutanag, why, Delilah? Nga naman, tungod kay kaniad to mga igsuon, kita ray ga panday, ga trabaho sa atong mga tagsa-tagsa kaugalingon mo nang sa mga awit mo yung, I did it my way. Hala, you did it in your own way. Munang pakyas. Hello? Grabe, daghanang yung mga, sa mga batanon po, alam na this. Memorize dayo ng mga kantang puro maoy. Kung wala ka nang, maiintindihan. Si Jesus miingon kang Pedro, so, hinumdumi kini. O sa hinumduman, ang isulti sa Ginoo. Tanawa, nag-uli unya na yung mga tanan mo, o sa giwale, o sa humili, o sa gi-preach. Ambot ato tiksi lang si pastor. Basta kay, unya, o saan bagyod mga igsoon, ang isulti sa tawo mo atong mahinumduman. Sakto? Sakit kayo ng giwali ni pastor, pero di yung hinumdum. Pero, ang gisulti sa imong silingan kabahin nimo, di yun nimo malimtan. Imo pagyod ganing ipanugilon. Gidaot ko ninyo, mga kuan mo, high post na to ni sila. Panghingan lang na to ni sila tanan. Bayang gigipatulfo tani. Pero ang pulong sa Ginoo dali ang malimtan. Nakabalo ka og unsa imong nadungga silingan, dali kayo nimong i-share sa laing silingan. Pero ang pulong sa Ginoo, magatubang kag tao, kurog-kurog ka, gawna-una kag insultuhon na siguro ko ani no. Basin og di pa nako ni kaya. Adlok ta mo share sa pulong sa Ginoo. Nga naman ang atong ipahinumduman dili mao. Si Lord ingon siya Pedro hinumdumin ni. Ang next niyang isulti pulong sa Ginoo. Pulong sa Dios. So og si Lord na isulti mahitabo gyud na.
Gusto kag nindot sa kinabuhi? Basahan ang pulong, i-claim. Unsay gisulti diya kay mo na mahitabo. Amen? So hinumdumi kini sa dili pa moabot. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok. Di pa mo kalawon ha. Adi pa mo buntag. Makatulo ka mo ingon nga wala mo ako hiilhi. Isultian sa Ginoo, Pedro. Naingon to ni Pastor Rodnel nga ang sagit kuno sa manok, bakakon! Ha? Mupagpag pa na sila. Pag humag panumpa ato ni Pedro, pila lang ka gutlo milabay ni pakpak ng manok. Natubang ni Pedro ba unya niyo? Bakakon! Ipakpakan siya siyang kabakakon. Katulog yun niya. Nato siya nung napita, uy, kauban mo, dili, uy, kaila bre ko, anak. Pareha mo kanta lagi. Yang ko siyang balay, pareho mo mga music, mga Christian music. Taka lamang, uy, dili, uy. Nakita ka ni Simba dito, di na-invite ko ato. Ni kuan ako ni Tatnaw ba? Observe. Pag-abot sa unahan, Pedro, kauban gin mo. Ikaw ba? Takara yung kang sulti. Makiyahan biya ka nag-libel. Dili, oy. Pag-abot na dito sa gapainit siya itong kayo. Sigurado yung kung kauban na. Naungan mo, kauban yun mo lagi. Di ba dosi mo kabuok, Pedro? Kauban ni sir, kauban ni. Ayog sa mamatay pa ko ron, sir. Di yun may kauban, anak. You see? Anang time nga naa sa grabing kalisod, wala na mo angkon nimo. Kanang naakas problema, walay mo angkon nimong kauban mo. Manaamas panalangin, nagsana, igsoon tadas Ginoo, hallelujah, praise God, dasig kay tano, hallelujah. Naakas problema, ikaw lang usa. Muna makapangutana ka, Ginoo, nganong gibiyaan ko nimo sa pagkatinud lang, ikaw ni biya sa Dios, ang Dios dili mahimong mobiya nimo. Nasamtan na to? Pero si Pedro ni insist, tanawa ning gisulti ni Pedro. Sa verse 35, si Pedro mitubag, dili ko gayud ikaw ilimod. Bisan pagpatyon ako uban kanimo. Lami aning saad, no? Mubita na inigkasal, till death do us part, in health and in sickness. Unsa pa itong mga promise sa kasal? Daghan kayo. No? Kamo namoy mga igsoon, no? Lalaki, babae, awa pa ng aminyo. Pag naay maninguhaan na, prangkahin ninyo nang naninguha. Sa man ka, willing kang minyuan ng akong anak o ang akong igsoon. Dili ra ba ni mang laba? Dili ra ba ni mo flash sa CR? Dili ra ba ni mo hugas? Dili manilhig? Buutan ra ni nimo, diri na mo, dili ra ba dyan ni buutan? Inga na Itanaw na tong mudawat ba? Kaya kanang gaatubang mo sa kasal, ang imong makita niya puro nindot. Siya po, magtanaw ni mo, perfect kayo ka. Pag magkuyog na mo, hala na nga tubo ni naghangay, mga sungay, nga demonyo mo kalit. Unya di na magkasabot sa inyong mga prinsipyo. Dunay usa ka bula sa tubangan. Ikaw mo yung kamputi ang kolor sa bula. Imong asawa mo ingong itom lagi. Daoton yung kagmata, kaklaroan ng itom, ikaw mo'y daot. Di makasinabot. Pero sa pagkatinuod lang ang bula, tinuod nga itom o puti ang kolor. Diri nga side, puti. Diri nga side, itom. So, ikaw asawa, insakto ka. Ikaw ba na insakto pud ka. Pero dapat ninyo na ay usang magpaubos. Palakpakan na to ang Diyos. Nahamang yung ingon na nga puro mo insakto. Ha? Ngayon yung asawa pag long sleeve ba? Initan, lagi kaayo ko. Ni kay kuan man kag mag-long sleeve ka. Sakto magpulor lagi ko kay ganahan kog pulong. Mag-long sleeve ka kay kuan man god. Ang pulor lagi ko. Long sleeve la lang. Di mo maghuman og way mo paubos. Na? Bisan lang sa gikusgos electric pan awayan. Number 3, number 1 ragod. Number 3, number 1, number 3 lagi, number 1. Sige na lang, number 1. Pero ipa-swing-swing. Number 1 na gani, itutok pa dyan. Swing-swing. Mali, lisuda, no? Pero sa ni Agi, di gyud na nimo,
Wa kay makitang mali niya. Gani di ka maminaw sa imong ginikanan, imong pastor, sa imong isig ka churchmate. Kay ang imong mapaminawon siya ra usa. Kay para nimo perfect naman siya. Karon, kumusta? Kumusta, ha? Lami kayo ingay si Ron. Lami kayo ismail? Ah, pastor, praise God. Kaya kumpaan na, pastor. Ako asawa, pastor. Higit matabang, pastor. That is why ang asawa gaampo or ang bana gaampo. Pero, Lord, sa ngalan ni Ginoong Hesus, kining demonyo, Ginoo, mulayas. Kalit man itong hang demonyo. Bah! Kuratan siya. Iyang giingnan ng demonyo, ayaw ko gadluka kay igsuor na ba mo akong sawa. Iyang giingnan ng yawa, mga igsuon ni Abo siya tubangan nga, ikaw pawa niya. Katuo kag nahadlok ko ni mo. Igsuon na ba ni mo akong bana? Kada adlaw di ay silang kaguliyang. Hello? Diha nimo ma-feel ang grabe ng kasakit o kabugat o ana nga time ma-feel nimo nga ikaw na lang usa. Nakarelate? Nakasuway ta tanan, nakasabot ta ani, amen? That is why warning po ni sa mga batanon. Actually, daghan kayo taron, pero ako silang giingnan, do not join this morning, palihog. Afternoon mo join, kay kung mo join mo morning, wala na tayo distancing, napatay mga bata. Kabantay mo, last Sunday hoot kayong gawas. Muluag, ragnato ng mga bata. Ako silang inaayaw sa mo join. This afternoon ta mo join. Mahimo, maabot at tag-evening service, ani. Tabang na tagpangwali. Si Pastor Angelo Montesilio, tabang dong, ogwali dong. Mano po mamasok ko inong pastor? Si Pedro mitubag, dili, gayod, ikaw ilimod. Bisan pag, patyon ako, uban kanimo. Danawa. Og ang tanang tinunan, misulti usab sa ingon. Kanang hilig ka mo sa adsaad, kanang nakadungog nimo, munaad pod. Grabe, maraming tani magilty po ta. Kuyog tani ya. Sila po ningon, Lord, ang sa gisulting Pedro, maupod mi. Magkinaon sa Ginoo, dili gyud ka namo biyaan. Now, sa unahan ani, ang nahitabo gyud, mao na tong akong giingon nga gilimod gyud siya. Gani sa pagdakop, una nga nibiya niya si Judas. Ingon ang Proverbs, pagbanta kanang ang pulong sa imong higala nga nahigugma kanimo makasakit para nimo. Pero pagbantay sa halok sa kaaway. Naingon dayon si Judas, ug kinsay akong kisan mauna na. Kanang akong kisan mauna na inyong atakihon. Mauna na inyong gubon, mauna na inyong dakpon. Nagmagbantay ta kay ang una ana ipabati nimong daw gihigugma ka sa unahan gubon na kagayo. Doon na mga di nakakatulog. Katong nag-uyab pa mo, gabilar na nakmudaan, kadi mga tulog, sig chat-chat. Samot nagmagbulag, di nagad katulog, kay masakitan naman. Nga na ang itabo, bantay gini mga batanon. So, pag-abot sa unahan, gibiyaan na siya. Because in John chapter 6, na sinati na daan niya, nga dihay mga nanalikod niya. Kisa man to sila, mga taong nagsunod-sunod, kayo nakakaos, tinapay. 5,000 ka mga tao nakakaon sa 5 ka tinapay o 2 ka isda. Wow, di na ta manarbaho ani, dili na ta mananom, dili na ta mag-networking, dili na ta magnegosyo, kay makakaon naman ta. Kuyog ra ta niya, tara. Pag-abot dito giingnan sila sa Ginoo, nakakaon ka mo di ni anhi nangita mo nako, dili tungod kay nakasabot ka mo. Kung dili tungod sa pagkaon. Sa mga lagat tas Ginoo, dili aron panalangin na ta, kung dili tungod kay iya tang binuhat ato siyang simbahon. Amen? Praise God. So, dito palang daan ni biya na. And diri karon sa atong gibasa sa 26, gibiyaan na siya. And nabati pag yun niya, kanang sa unahan mga igsuon, nga bisan ang Dios nga amahan, ni biya sa iya. Ato nang basahon, samtang dito siya, grabe na ang kasakit nga nagdupa siya dito sa krus. Ingon ang Matthew 27 verse 46. Sa pagka-alas 3 sa hapon, mituaw si Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani.
nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. Nakabalo ka mga igsuon, pag naay pangalan, or kanang mayon ko nimo, kuya, or sir, duwaon ako. Or mayon kong, daddy, o mama, di ba? Or tawgon ka nako sa duha ka pangalan, John. Nagpasabot na siya nga close kaayo ang inyong relationship. Muna'y kuan sa kanang pinulungan sa Bible. Kung magisgot tag culture silang pagpanulti. Pagbalikon niya sulti, ang iyang pagtawag nimo, it means close kaayo mo. Ingon siya, oh God, Father. It means close kaayo sila. Nasabta na to? Nangita, nagtiki ning uban. Suod kayo sila. Amen. Mo galing niingon siya nga, Eli, kaduha niyang gisulti kay close kayo sila. Pero sunod niya, why hast thou forsaken me? Nganong gibiyaan man ko nimo? In other words, kita atong ibutang sa tong huna og sa atong kasing-kasing. Nga bisan di ay ang pinakasuod nimo, mobiya unya nimo. Kani nga time gipabati ni God na murag layo siya, pero sa tinuod lang wala siya mibiya. Arong masulti ni sa Ginoo o atong masabtan pag-ayo, nga diha sa kahuyangon sa tawo, doon nagyay mga panahong ma-discourage ta, sa panahong mag-inusara na lang ta. O niya, magsugod na ka og hinumdum ka ng mga anak ka na, sana nag-eskwela pa na. Ako'y naghatag ng bayad na nilag mga tuition, mga ingon na yun. Hindi nga akong mga igagaw, hindi nga akong mga parintihan, ako'y nagtawang na nila. Nakaroon, wala man gani mo dool na kung muuyog sa akong rocking chair. Wala, ko na mo doon. Kay maabot ng mga tiguwang na ta. Lami kayong pangandoy mga igsoon, matiguwang na ta, matuog na lang ta ditso. Nya matapos na. Kanang muagi pa yung tawag, magdayaper, o nya duyan-duyanon. Bisan mga anak, di na mo duol. Wa sila kay balong, sa gamay pa sila. Inikuha ni mas dayaper, ni gawas naman, saluro no. Nahinumdum ko, gailis kong dayaper, aning nga mong bata dito sa, asa to? Caltex ba to me? Basta kay gasoline station. Ha? Pagkuha na ko sa dayaper, kay akong giwat-huwat nga pagawas sa siyang hugaw. Wa man doon. Pagkuha sa dayaper, kuha na kong ipuli. Pagawas man siya kayang hugaw, niya linugaw, raman doon. Di, ang akong gibuhat, ako na yung gisalom. Galibog kung asa na ko saon niya. Di na tamo sumpayag giun sa nako pangutana na lang mong mami. Kay mo nag-CR man siguro siya sa gasoline station atong time, ha? Nya kay bata ga-CR pod. Praise God. So ningon siya nga nganong gibiyaan man ko nimo. Suod kayo, close kayo, usa ta. Nganong nibiya ka? Listen. Kana bitaw kasagaran mga igsuon nga imong madunggan nga kanang friend gyud mo, di mo magbiyaay, happy siya, dapat happy po ka, mga amigo nimo. Pero kung sa tinuod lang og magsakit ka katong naas imong balay, mao junay imong kauban. Apil silang di katog. Ngatong mga tawo nga nisahan nimong dili mo biya, mo imong gilipay o kayo, mo imong gigastuhan. Nay picture sa bata mga igsuon nga gaedad siguro ang bata og 3 years old niya iyang gigunitan ang liog sa manok nga hiniktan og giduot si uta. Og niingon siya, ikaw gipalitan kag tuktukon og vitamins ni Papa, ako wakoy gotas. Luuyas bata. Tinuod mo na mga igsuon. Kanang naa sa tong balay nga sigihan natog singka, sigihan natong dak-an og tingog, kanang mga sakop natos pamilya, atong mga papa, mama, mga anak. Dili nato sila tarungog istorya, sige ratag sininggitay. Sa tinuod lang pagka nagka-problema ka, sila mo'y naa. No?
Sila mo'y naa, gani og isuod na tagdako kayong balunan. Hipuso na ta dito sa siminto nga moskitero. Di na kalamo ko dito. Muhilak na sila. Nya, nay, ang pastor yung ato siyang pahiluna sa iyahang malinawon nga dapit din magpaabot siya sa pagpukaw sa makagagahom. Papa. Ngana na dayon. Ngilak na. Now, bisa na nga itong Ginoo yan ng gisulti. Aron dili ka makaingon nga Lord, di ka ka-relate na ako, Ginoo. Di mo ingon siya ni mo, anak, di ako gikan. Nabati na ako na. Sa kita, dili lagi kita magpakabana, no? Kay pauwinan dayo nato ang atong gibati. Usahay mo sagit patag, kamatay na lang. Nga na dayon, mo sagit na dayon. Now, si Paul, mga igsuon, kining kaagi ni Apostol Pablo, nagkalain-lain ning iyang makuyog sa iyang journey. Kuyog sila ni Bernabe, gibiyaan siya ni Bernabe. Kuyog sila ni Dimas, gibiyaan siya ni Dimas. Sige gud niyang ma-experience nga sa iyang pag-ministry, biyaan siya. Tungod kay dasig kayo, pero sa diha nga dakpo na, silutan, kanang naang sa kastiguhon, torturo na si Paul, wanay mo angkon nga iyang kauban, mutakas na ang uban, mamiya na ang uban. Ang uban namiya tungod kay nahigugma pas mga butang nga kalibutanon. Sa laktod nga pagkasulti, bisan sa atong pagpangalagad nato sa Dios, mabati gyud natong daw nag-inusara ta. Na mabati gyud nato nga daw muratag na biniyaan mga igsoon. Naapa ba ta? Praise God. Hapit na mahuman ang introduction. Dugaya pa din, hindi na kumbalik. 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4 verse 9 to 10. Mga tugon ni Paul. Ingon si Paul ngadto kang Timothy. Yang gisuwatan si Timothy ingon siya. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang paghigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito miadto sa Dalmacia. Grabe, gainusara na lang siya anino. Gibiyaan siya. Naaritas verse 16, tanawa, verse 16 and 17. Basahon na to, ningon diha. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, mo na gisulti ni Paul, wala gayoy mitabang kanako, gitalikdan ako sa tanan, hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios. Now, naagod ay panahon sa kinabuhi mga igsuon nga daw mag-inusara ka. Itong testimony ka ganina ni ma'am nga ang tanang mga tao mo against sa imuha. No? Nga naman God pod nga sa sinugdan wala man guna gisyordaan nga mga papel, mga panag-iyahan sa mga kayutaan. Na wag ingong ako ani. Sige imo na. Pati tuluhan na to na. Baligyan na ni ko. Pag-abos panahon, uy, di mo din inyo tanan. Piki pa rin inyong mga papel. Na? So, naay mga panahon mga igsuon nga daw ikaw ra. Ikaw ra tanan. Murag ikaw ra nag-inusara ra ka. Sa mga amahan, mga inahan, makarelate ani. Akong mama ug papa, kasagaran atong iyaw-yaw, muingon dayon to siya. Pulo ka bok ni akong anak. Wa joy ni trabaho aning balay. Siligono kason. Muing anak. Urdaghan kayo mo sa anang iriya pero walay burag ikaw ra usa. Nakasuway mo? Si Jigjig, ma'am? Siya ko mo, oy, ikani ba nga ni ani, ikapon ka ni. Murag ikaw ra gyapon usa? Naajoy mga time ingon ana. But I tell you, sa panahon nga mag-inusara ka, diha nimo nga time mabati ang grabing discouragement. Ug mapasanginlan pa nimo nga pati ang Dios mibiya nimo. Sa pagkatinuod lang mo na ibutang nga dili mabuhat sa Dios nimo. Ingon ang Bible sa John chapter 10 verse 10, muani ang yawa, pagkawat, paglaglag ug pagpatay. So kung biyaan kas Ginoo buhi pa karon? Di gyud katalikdan ug di gyud kabiyaan sa Ginoo mga igsoon.
Bisan si Paul dili lang si Jesus Christ. Even si Paul nakasinati nga gibiyaan siya. Daghang rason ngano ang tao mobiya nimo. Number 1, wa na kay kwarta. Number 2, naanay lain. Nanay lain. Naana siya lain nga. Number 2. Daghan pa. O di na siya kasabot nimo. O di na mo magkasabot. Ngayon nga na bitaw. So gibiyaan. But niingon diha mga igsoon sa verse 17, apan ang Ginoo miunong kanako og mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko sa ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo og giluwas ako gikan sa baba sa leon og luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadaot og dadon ngadto sa iyang langit ng gingharian kaniya lamang ang himaya hangtod sa kangturan. Amen. Dunay usa nga magpabilin sa imuha. That is why permi nato nang mahisgutan kanang John chapter 15. Ingon si Jesus, akong punuan kamo ang sanga. Inig abot sa bagyo, lupad ang dahon, wala ang bunga, wala ang bulak, wanay mo duol, wanay langgam mo batog, wanay mo pasilong. So ang nabilin ang sanga na lang. Pero naapa ang punuan. Muna ingon si Lord, ako ang punuan, kamo ang sanga. In other words, mawala ang tanan ninyo na ako nga inyong Diyos magpabilin o makahatag sa labaw pa sa nawala ninyo. Palakpakan nato si Lord. Munang ato tas Ginoo mo salig. Tanang tao mawala, ang kalipay mawala, ang kwarta mawala, ang mawala tanan. Pati atong kilay nga giampingan atong ayon na nga wala. Pulihan na lang nato uling. Atong mga ngipon ginatutbrushan, gigastuan nato ni pulihan na lang nato plastic. Atong mga buhok, ang buhok ni pastor nagkahurot. Ano bisag usaon nato amping, mga wala gyud. Ang Dios ray naa magpabilin. Amen. Ang Dios ra joy magpabilin, mao na ang kanunayan ng priority si Lord. Ug naa kay mga maoy days in your life, nang maoy-maoy nimo ba? Mga discourage, mga drama-drama, mga teleseryeng kahimtang. Ayaw alahiga ang Ginoo. Awayon kasi imong igsoon, ayaw alahiga si Lord. Awayon kasi imong kaubas sa church, ayaw alahiga si Lord. Kabalo ka unsay pinakalisod nato mga igsoon kana jong pagpaubos. Og dili nato na mahuptan ng pagpaubos mga igsoon. Kining naa nato garbo. Nya kining garbo labaw panis COVID. Kabantay ka di ganang mo duol ang taon nimo kay duol ka na niya garbo man na siya kayo. Ang ubang mo tan-aw, amigo day na sila, mo day mga garbuhon. O maapil ka. Hala. So di na mo doon. Na kaning katapusan mga igsuon nga tong gamiton karon nga kuhaan natong pagtulunan mga igsuon kini si Naomi. Now, si Naomi mga igsuon usa siya ka hayahay, ingno nato. Hayahay kaayo nga dato kayo siya. Unya siya og ang iyahang bana og ang iyang mga anak nabuhi sila sa panahon sa maghuhukom. Ang mga maghuhukom pa mao'y nagdumala sa Israel. Unya ang Juda niadto nga time, ang Israel, ang katawhan sa Dios nagpakasala sa time sa maghuhukom. That is why gisilutan ang yuta sa Israel og walay ulan. Tinuig nga walay ulan o grabe kayo ang kagutom. Unya kasagaran 3 years and a half nga walay ulan. Imagine ha? Magyaw-yaw na mga itagos ka bulan walay ulan. 3 ka tuig og 6 ka bulan nga walay ulan. Ing ana kanunay ang mahitabo. So gisilutan sa Ginoo, gilatos Ginoo tungod kayo italikod sila sa Dios. That is why grabe ang kagutom sa Israel. Si Naomi og ang iyang pamilya gibaligya nila ang tanan nilang kabtangan og miikya sila sa nasod nga wala nakaila og Dios og didto sila nagkinabuhi samtang nagpabilin ang hulaw, ang El Nino, ang kagutom mga igsuon didto sa ilang nasod nga mao ang Israel. Now, sa wala pa sila mibiya mga igsuon, nagpuyo sila aning usa ka dapit nga ginganlan og
Bethlehem. No? Ginganlan og Bethlehem. Now, ang Bethlehem mga igsuon, giuluhan siya, ang meaning sa Bethlehem is bread of life. House of bread. Ano na Bethlehem ha? House of bread. Tanawa. Nagpuyo sila sa Bethlehem nga gitawag og house of bread. Na hibalota nga si Jesus Christ ningon, I am the bread of life. Asa man natawo si Jesus? Sa Bethlehem. Sa wala pa natawo si Jesus, ginganlan na daan ng Bethlehem og house of bread. Sa ato pa, dapit nga dili kabsag pagkaon. Nakasinabot lang kita, amen? No, gusto na ko ning maklaro kay kanang mupauli tang natay sure nga nakatunan. Dapit nga dili kabsag pagkaon. Pero ining tunguran, nilayas sila aning dapit nga di makabsag pagkaon tungod sa kagutom. Nakita na to? Nga bisan pag unsa ka ka-secure sa imong dapit, bastag magpakasala ka sa Dios, ang imong seguridad dili makapanalipod nimo. House of bread na sila pero ikya sila kay gigutom. Now, atong basahon. Iyon ang verse 1 sa Ruth chapter 1. Kaniadto panahon sa mga maghukom o maoy nagmando sa Israel, may gutom nga miabot sa maong nasod. Busa, may usa ka tawo nga taga Bethlehem sa Juda nga miadto sa nasod sa Moab. Uban sa iyang asawa og duha ka anak nga lalaki aron adto magpuyo didto. So mura ba ni sila gidisiplina og nitangkas sila sa disiplina? Hina itong mga anak katong bunalan, sawon ang bunal yung mudagag kalit. Kasaway mo? Mo kasaway? Or mamutang mo karton sa inyong lubot. Aron ining latos, bang! Pero way sakit. Ingani ni sila. Gipadad-an og kastigo ang ilang nasod sa Ginoo tungod kay nakasala. Sila miikyas. Dili mo dawat sa pagpanton ni Lord. Kanang kita bang mga maayo rang butang atong dawaton ni Lord, pero kastigoon na tag latoson ta og suwayon ta, di ta man dawat. Dumtano na to ang Ginoo, mangluod din tas Ginoo, moingon na din tang Lord, nganong gingunani makurimo, nganong gadumot man kanako, giganid man kunimo aning kalisod. Hinga na rin ka no? Siya mao si Elimelech, kinis Elimelech bana ni Naomi. Okay, si Elimelech og si Naomi ang iyang asawa, ang ilang duha ka anak nga lalaki si Malon og si Kilion. Upat ni sila. Bana si Elimelech, ang asawa si Naomi, ang duha na ka anak nga lalaki si Kilion og si Malon. Na? Onya taga Efrata sila nga sa ato pa Bethlehem sa Juda. Dito daw ni sila gapuyo sa Bethlehem, the house of bread. Pero bisan pag house of bread, nagutom sila ni nga time kay nagpakasala sa Ginoo. Disiplina sa Lord, gipadad-an og tulo ka tuig gatunga nga walay ulan, nitakas sa laing nasod. Muikyas. Kabantay mo pag linog sa Bohol, nang laya sa Tacloban kay mounlod ko na ning Bohol, naigo sa Bagyo dito natiwas. Sa verse 3. Si Elimelech namatay. O sino itabo ni Elimelech? Nganong niadto man mo sa Moab? Naamo gapuyo sa Bethlehem. Unsa ang Bethlehem? House of bread. Diin natao si Jesus sa Bethlehem. Ni unsa si Jesus sa John chapter 6, I am the bread of life. Nganong nihawa man mo sa presensya sa Dios nga naghatag og kinabuhi? Muni problema nila. I tell you, bisag nagginhawa ta, kung wala tas presensyas Ginoo, galakaw-lakaw tang patay. Munang dunay gustong musunod ni Jesus, iyang giingnan nga, Lord, musunod ko nimo, pero ilubong usa namo tong among papa nga namatay. Ingon ang Ginoo, pasaglay ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. O sabot gipasabot, pasagdi ang mga walay pagtuo, walay kinabuhi, walay presensyas Ginoo, walay nagsalig sa Ginoo, sila'y mulubong ato ilang patay. Nibiya sila sa dapit nga naang presensya sa Ginoo. I tell you, magkaproblema ang simbahan, magkaproblema ang church, magkaproblema ta sa ato pagpakilakas sa Ginoo. Ay og biya sa Ginoo kay mabuhi gyapon ka. Itangka sila so namatay. Namatay si Elimelech og si Naomi na lamang nahabilin. Uban sa duha niya ka anak nga lalaki.
Kining duha niya ka anak na minyog mga babayi nga taga Moab og ginganlag Orpa og si Ruth. Naminyo og tagduha, naminyo sila sa duha pod ka Moabite woman kining duha niya ka anak nga si Kilyon og si Malon. Ang pangalan sa maong usa si Orpa, ang pangalan sa usa Ruth. Unya ningon diha tapos sa napulo ka tuig nilang pagpuyo dito namatay usab si Malon og si Kilyon. Tan-awa ning kamatay na hitabo ani. So I tell you, makaingon gyud kang naunsa naman ko ani. Og niingon ang Bible, og si Naomi na lang ang nabilin, og wala na ibana. Og ang mga anak siya, wala na ibana, og ang iyang mga anak, wala na ibana. So dinhi nga time, makaingon na gyud kang naghinahinay, nagbiya ang tanan. Imo pong mga kaniadtong hinaguang mga bahanding tinigong milyon, bilyon, hurot-hurot na. Nangawala pag yun imong mga minahal sa kinabuhi. And then, sa verse 6, nakabalita si Naomi nga gipinalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan pinaagi sa paghatag kanilag maayong ani. Busa nangandam siya sa pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad. Na? Nitakas sila, gikas Bethlehem, kay lagi nilikais kagutom, ini nga time perting gutuman na noon sila, naglisod na sila kaayo, o ang dapit nga ilang gibiyaan, gaawas ang abundansang panalangin. Muna sultian ka na kung magkinaunsa na itong pagpakiglakaw sa Ginoo, ayog biya sa Diyos. Nausyab naman si pastor. Nausyab, lahi na ng taga-church. Kabalo mo mga igsoon, every time makadungog ko anak, masakitan dyo kong ayo ba? Mga na dyo ko nga, kamo na lamay, pundo diri sa church. Adto ko sa inyong bahay. Nga ako'y mo ingon, grabe ng taga-church. Blessed jud kayo. Sakit kayo, no? Unya, sagdi lang. Pero kay, og ana di kag paminaw sa pulong sa Ginoo man, o kang magtagad. Buhi ka sa pulong sa Dios. Lipay gapon ayo si Paul, rejoice in the Lord always. Amen ba? Okay. So, sa verse 7, milakaw siya uban kanila balik sa Judah. Apan samtang naglakaw sila, si Naomi miingon sa iyang mga umagad, pamauli kamo sa inyo, og tipon kamo sa inyong mga inahan, inaot unta nga panalaginan kamo sa Ginoo, sama nga kamo maayo kanako, og niadtong nangamatay, og itugot unta sa Ginoo nga mga minyo kamo pag-usab, og makabaton kamo og mga panimalay. Busa, mihalok si Naomi kanila og nanamilit, apan mihilak sila sa makusog, og miingon kaniya, dili kami muuli mo pauli, mukuyog kami kanimo, mangita og ngadto sa imong katauhan. Kunyari sa sinugdanan, dili sila mo biya. Hilak-hilakay pag yan. Digyo ka na mo biyaan, digyo ka na mo pasagdan. Basingon si Naomi nga, ikaw Ruth, ikaw Orfa, uli mo sa Moab, ako nalay mo padayon pag uli sa Judah. Kay mag-unsaman mo dito, wala ko'y balay dito. Wala ko'y yuta, wala ko'y pagkaon, makilimos na ko'y nag-abot, na pamundua, unsaon mo na ako pagbuhi, pabigat mo, uli mo. Uli na lang mo, maminyo pa mo mga dato dito sa inyo, ha? But listen, in verse 11, mitubag si Naomi, kinahanglan nga mamauli kamo mga anak, nganong mukuyog man kamo kanako, makapabaton pa ba akog mga anak, aron inyong mabana? Pamauli kamo kay tigulang na ako og dili na maminyo pag-usab. Apan bisan pag maminyo pa ako pag-usab, karong gabi huna og mga anak o mga lalaki, makapaabot pa ba kamo nga managko sila aron inyong minyuan? Grabe no? Makapugong ba kamo makapugong ba kana kaninyo sa pagminyo sa lain? Mga anak, nasayod kamo nga dili gayud kana mahimo. Nasuko kanako ang Ginoo og naluoy ako pag-ayo kaninyo. Pasanginlan na niya si Lord. Siya na nitakas, siya mo nitalikod ni Lord. Iya pang ipasanginlan si Lord nga nasuko niya. Hello? O sahay ba kanang atong mga himuong mga butang, mo hinungdan sa atong mga kasakit o mga kadaot. Ang Ginoo pa joy atong pasanginlan. Kabantay ta ana? Wala di mangangkon. So, in verse 14, niining tungura, mihilak pag-usab sa makusog. Mihilak sila pag-usab sa makusog. Unya, si Orpa,
mihalok sa iyang ugangan og nanamilit og mipauli sa iyang katawhan. Apan si Ruth wala gayud mibiya kang Naomi. I tell you, tanan mubiya pero naagyoy magpabilin nimo. Naagyoy usa nga magpabilin nimo. Niuli na sa Orpa. Pero si Orpa naghilak-hilak yun to sama kang Pedro, Lord, mamatay po ka. Mukuyog jud ko nimo, Lord. Sama kang Orpa. Pero nibiya gyapon siya kang Naomi. Apan si Ruth, ni-insist jud si Ruth, nga mukuyog lagi ko nimo, Lord. Unya, si Naomi mayon kang Ruth, ang imong bilas. Bilas day tawag ani. Kaning pareho nimong binalaye, ang ilang tawganay sa usa-usa, bilas. Karon pa, nga tin-aw, no? Unya, may pauli na sa iyang katawhan o sa iyang Diyos. Lakaw kuyog kaniya. So si Naomi, iyang gidiscourage si Ruth, lakaw. Kabalo mo si Ruth. Naay kasing-kasing si Ruth. Nga dili niya pasagdan si Naomi. Naomi, sa dato pa ka. Sa buhi pa imong bana, sa buhi pa imong mga anak, buhi pa akong bana. Malipayon tang nag-uban. Karon nga naa ka sa kasakit, talikdan ka nako. Dili na mahitabo, Naomi, oy. Kuyog ko nimo, magpakilimos ta dito, mapakilimos ta. Ako sa imong kinabuhi, may akong kinabuhi. Tulog tag trapal. Ingon si Ruth, sa verse 16, apan si Ruth, mitubag, ayaw akong agda pagbiya kanimo og ayaw pugni sa pagkuyog kanimo. Bisag asa ka paingon, mukuyog gayud ako. Bisag asa ka mo puyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan, mahimong akong katawhan. O ang imong Diyos, mahimong akong Diyos. Bisan asa ka mamatay, adto usab ako mamatay. Og ilubong, mahiaguman ko unta ang labing makalilisang nga silot sa Ginoo. Kung tugutan ko ang bisan unsa nga makabulag kanato gawas sa kamatayon. Nakita ni Naomi nga mukuyog gayud si Ruth kaniya. Busa wala na siya mudugang og sulti. Uban gyud si Ruth niya. Now, Anita, arong masabtan nato nig ayo. Now, kabalo ka dunay mga tawo gyud nga diha sa imong kinabuhi kaniadto. Nya para nimo espesyal sabto sila. Para nimo dili na maputol ang inyong kalipay ato mga panahonang mag-uban-uban mo. Pero niabot gyud ang time nga na-realize nimong niining kinabuhia ako ra gyud ay usas kalibutan. Dunay mga panahon nga bisan imong partner, bisan imong mga anak di kasabot nimo or ikaw anak di kasabot nimo imong ginikanan. Og ikaw mismo sa imong kaugalingon di nakakasabot og kinsa ka unsa na nang imong gipangbati. Ang tanan wala na. O niya mapasangilnan pag yun nimo pati ang Dios. Nga tungod kay wala na ka nag-uban ako, Lord. Tungod kay nagguol na sako kanako, mao ning imong gibuhat ni tanan. Pero sa pagkatinuod lang ilaha tong mga buhat mo hinungdang na ingon ato tanan. Sa pag-uli na ni Naomi mga igsuon dito sa Juda, nakit-an dayon siya sa mga taga-Juda. Nalipay sila og sila niingon, "Oy, niya si Naomi na uli." No? Naa si Naomi, basahon na to, verse 19 to 20. Ningon diha, unya mipadayon sila paglakaw hangtod miabot sila sa Bethlehem. Nangalipay ang tanan sa pag-abot nila. Og ang mga babae miingon, si Naomi ba kini? Nganong nalipay sila tanan? Because kining mga tawhana, mga dato ni, ay kini si Naomi, inilani sila sa ilang pagbiya. But pag-abot nila sa maong dapit mo nang nalipay sab sila. But ingon sa verse 20, mitubag si Naomi, ayaw na kog tawga og Naomi, kundili Mara, kay gipaantos ako pag-ayo sa labing gamhanan nga Dios. Sa pagikan namo dinhi, daghan akong kabtangan, apan wala ako'y nahot, nga gipapauli sa Ginoo. Busa nganong tawgon man ako ninyo malipayon, nga gihukman o gipaantos man ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Ingon siyang ayaw na kog tawgag Naomi. Sa batanan Naomi,
Kusog-kusugon nato, Naomi. Listen, kining Naomi, it means blessed or happy or malipayon. Muna gipasabot ana. Ningon siyang ayaw na kog tawgag blessed. Pag-ampo para ni Maria nga ningon dia, blessed are you among women. Kanang madunggan nato bitaw, the angel of the Lord declared unto Mary. Ngana, no? Yeah, blessed are you among women. Kini si Naomi gitawag sab ni siya blessed sa ilang nga time. Hello? Bulahan sa iyang nga time. Happy sa iyang nga time. Pero pagbiya niya sa presensya sa Ginoo, nasinati niya ang kamatay, ang pagkatinunglo, ang grabing kapaitan. That is why nibalik siya nga way nahot. Sa John chapter 15, the prodigal son, pagbiya niya sa iyang amahan, balik siyang datua kayo. Ba't nibalik siyang walay nahot na ni mahong baboy? Nga naman ingon ang Bible, tay, ibalik yung kaptangan, tunga, ang katunga, ako na, kay mo lang yaw ko. Ako na'y bahala, mas maalamon pa ko ni mo. Yusikusikan niya ang tanan, hangtod na hurot, ang dibalik siyang way nahot. Maupod ni si Naomi. Dato kayo nga may biya. Pero nibalik siya nga way nahot. Sultian ka nako bisag unsang kaimtangang naa karon sa kinabuhi pag mobiya kas Ginoo. Ma-realize gyud nimo ing ani di ay kasakit o kapait ang pagtalikod sa Dios. Bisan si Lucifer dito sa langit, he was the general of the armies of angels. Praise and worship leader. Siya maoy naa sa labing duol sa Dios. Wala siya'y utang. Wala siya'y balatian, wala siya'y problema, dili siya kinahanglang mag-networking o magnegosyo o manindag, mag-unsa. Pero may talikod sa Ginoo. And that is why ang silot niya, grabe kayo, munang lisod, guyog kayo mga igsoon. That is why nataron sa kalistanan, sa kalisod. Nato ning kalisod, mga igsoon. Nato ning murata gisagpa, bali-bali sa pagbagsak sa kinumiyang, sirado mga panarbaho, grabing kalisod. Pero ayaw lang yung himuang mabiya kas Ginoo. Because dunay harvest nga umaabot, wala ka sa dapit nga bubuan ni Lord og harvest, sigurado gyud ka. Daw sama ka kang Naomi, mag-ibog na lang kang mag-uli. Unya pag-abot ito, uy naa si Naomi, ayaw ko ninyo tawag blessing. Ayaw ko ninyo tawag ipanalanginan, ayaw ko ninyo tawag lipay, tawag ko ninyo, tungluha ko ninyo, ingna ko ninyo, mara, pait nga kinabuhi, bakaluluoy, way nahot, ingna ako ninyo. Kay maunay akong gidangatan, kanang motalikod ka sa dapit nga ng presensya sa Dios og mobiya gyud ka sigurado gyud na. That is why ayaw pasanginli si Lord sa tong kahimtang nga grabe kayo moingon natang gibiyaan ko sa Ginoo kay sa pagkatinuod lang ikaw may katalikod sa Dios. Ikaw ug ako ang nagbiya sa Ginoo. Nasabtan ba nato na mga igsoon? Ingon siyang ayaw ko ninyo og tawag Naomi. Listen to this. Kabalo mo unsay nahitabo. Bisag grabe kayo ang kapait ang giagian ni Naomi og niingon na siyang gibiyaan ko sa Ginoo. Sa pagkatinuod lang wala siya biyais Ginoo. Asa ang Ginoo? Tuwa sa kinabuhi ni Ruth nga nikuyog niya. Because akala niya wala siya ipakaon ni Ruth. Pag-abot ni Ruth dito, si Ruth mo'y nanarbaho, na bisag muwabait siya, delikado siyang patyon, delikado kay dili siya Israelite, kay muwabait siya. Pero sa gilang nagbukot siya, init kaayo, mangmunit siya aning mga hulog-hulog gikan sa mga ani, iyang tigumon, iyang giukon, mugawas ana ang lugas, lutuon niya og ipakaon ni Naomi. Ug samtang si Ruth nakit-an sa usa ka dakong dato sa Bethlehem nga ginganlan og buwas, niingon siya kinsa man ni siya umagad ni siya binalayan ni siya ni Naomi. Nakahinumdum dayon si Boaz nga si Naomi ug ang iyang bana close relatives me. Ang tanan nga iyang mga kabtangan na prenda to, na baligya na to, bat kaya nako tong paliton og balik og ihatag kang Naomi. But listen,
iyang giingnan niya mga sulugoon, ayaw ninyo hilabti ng babae nga manghagdaw. O ang inyong buhaton, pagbilin mo mga binugkos na daan nga inyong mga ani, arong dili na siya magasigig, tibok hapog pamunit, mapuno na daan ang iyang sudlanan. Unyag si Ruth, nagsunod siya na tingala siyang na mauli na ang mga sulugoon ni Boaz, pero gipangbilin ang mauban nga mga binugkos nga mga ani. That is why dali kayong napuno ang iyang gantangan. Og muuli siya nga daghan kayo sa ani, og niingon dayon si Naomi, asa man kagikan Ruth ng hagdaw, nga dali man kayo kang nakapumpon og daghan man kang nabalon. Ingon siya dito sa luna ni Boaz. Dito sa anihanan ni Boaz. Ang mga tinunan ni Boaz, ilang gibilin ang mga ani. And after that, ningon siya, kabalo karot, kana si Boaz, close relatives nato na siya, usa siya sa pinakadato aning dapita. Lakaw alagari siya. Lakaw dulog niya rong gabi, panghimasa o pagpahumot. Unya ni dulog siya dito. Unya, pag sipa ni Boaz, unsa man ni naamay ko'y tapad ha? Isa man ni nasa kuti ilan. Si Ruth di ay. Si Boaz anak nga time idara na si Ruth kanang linghod pa, kanang bag-o pa siyang basta kadili pa kayo siya idaran. But ang nahitabo mga igsuon, ningon si Boaz, Ruth, ayaw kabalaka kay pangitaan kanako og imong kaminiuan. Batiman ni Ruth nga kung walay makigminyo nimo, ang mominyo ni Ruth, maoy mo palit sa tanan nga mga yuta nga nabaligya ni Naomi o ni Elimelech. Ang mga sawa ni Ruth, mangita ko karon dito. So si Boaz nagpatawag siya og gathering, assembly. Ingon siya, niya si Ruth, binalaji ni Naomi, namatay na si Elimelech, namatay na pud ang husband ni Ruth. Nakaron ni uli sila dinig, wala gyud sila kapuy-an, wala sila yuta. Kinsa man karon ninyo ang mo mga asawa ni Ruth. But wala gyud ang asawa ni Ruth. Niingon si Boaz, Ruth, pangasawon ka nako. Og si Ruth hilabihan niyang higugmaapod ni Boaz. Human niya gipangasawa si Ruth, tanan nga kabtangan nila ni Naomi gipalit ni Boaz pagbalik og gihatag niya balik kang Naomi. And kabalo mo mga igsuon, Matthew chapter 1, si Ruth nahimong lulo ni Jesus Christ. Kung subayon nimo ang generation. Munang ikaw Naomi, ikaw karon nga naminaw, muingon kang gibiyaan kos Ginoo, wala lang kakasabot-on sa plano ni Lord. Mawala nimo ang tanan, mabati pag yun nimo ang daw tinunglukag daw biniyaan ka ni Lord. Pero sa unahan makita yun nimo unsa ka maayo ang Dios kung magpabilin ra ka sa grasya sa Ginoo, magpabilin ra ka sa iyang presensya. Amen. And si Boaz nahimo nga lolo ni Obed. And si Obed nahimo nga papa ni Jesse. O si Jesse nahimo nga papa ni King David. O si King David naglatay nga mga generation hangtod nga nahimo niyang kaliwatan. Sa Judah natawo si Jesus Christ. That is why kung imong subayon ang henerasyon ni Jesus Christ, si Jesus ni Joseph, Jesus anak ni Maria, ni Joseph, si Maria anak ni Boaz nga asawa niya si Ruth nga Moabite. That is why ayaw kag conclude karon unsay imong kahimtang karon nga moingon kang gibiyaan kas Ginoo. Because sa tinuod lang sigurado ng daan nga walay magpabilin nimo gawas sa Dios sa panahon nga naa kas grabing sakuna sa kinabuhi. Ang Ginoo ra gyud magpabilin. That is why He said, akong punuan kamo sa nga paghuros sa bagyo. Hurot ang tanan. Ba't nabilin ang punuan? Unya nang labay ang pila ka mga kapanahunan, ang punuan nag-provide na po siya bagong dahon, bagong bulak. Namunga ni labong ni nindot ug mas dinindot pa kaysa sa ni aging panahon. That is why karong kabuntagon ang challenge ni Lord sa kada usa nato.
ang imong pangutana, nganong gibiyaan mo man ako? Ang tubag ana, wala siya nibiya nimo, ikaw nibiya niya. Karon nga nahibalik na kaniya, ayaw nagagbiyai ang Diyos. Pwede kang madato sa mga butang kalibutanon spiritually, wala tay nahot kung wala natas presensya sa Ginoo. Amen. Akong malipayon, pagpaubos, pagpasalamat sa Ginoo. Dako kaayo gyud na nga kadaugan nga gikas pagsugod sa pandemya, wala gyud na hunong ning atong panagtigom. Lockdown na ang mga kasimbahanan. Pero giubanan ta sa Ginoo. Akong padayon nga pag-ampo, wa po ta kabalo sa umaabot, uban ang pagpaubos ng gyud nga Lord, ihatag gihapon nimo ni. Especially coming na atong great day. Nga kitang tanan, hawaso na to ang tanang pagpasalamat sa atong kasing-kasing para sa Ginoo. Grabe kaayo. Ato iduko ang atong mga ulo, mag-ampo ta. Ginoong Diyos, nga labing gamanan, dala na mo, Ginoo, mga kasing-kasing nga samaran. Mga panghuna-huna. Nasakitan kami, di may makalimot sa mga panahon. Sa mga kasakit, sa mga pagsalikway nga among naguman. Isulta sabni sa among kapakyasan, nga misalig kami sa mga saad sa tawo. Tabangi kami, nga samtang na'y kusog. Ug doon na pa'y hangin nga among madakpan sa among pagginhawa. Among ibilin ang among pagtuo ug among pagsalig kanimo Ginoo. Malayo kami sa among mga minahan. Masakitan kami Ginoo. Na ang mga kasakit nga magadangat pa, mabati na mo ang abundansya sa pagkaon kaniadto. Sa paghagba sa ekonomiya, sirado ang mga trabaho. Ilabi na niya mong probinsyang nagsalig sa turismo nga hibagsak og taman. Kanya-kanya kaming pamaagi Ginoo. Sige may guna-huna, unsaon na mo. Nag-survive kami uban sa among mga gagmay, mga kanakan. Mabuhi kami. Usahay makahuna-huna kami nga manglangyaw. Maghimo na lang unsay mga pamaagi para kami mabuhi. But imo sa ming giwarningan Ginoo. Sama kang Naomi. Sama kang Elimelech. Magkinaon sa man, magpabilin mo sa imong presensya. Magkinaunsa nga dili minimo biyaan. Among mga kaanakan magtubo sila. Wa na may nindot nga ilang madungog ug makita apan magtubo sila sa imong presensya nga makadungog ug makakita sa nindot nimong mga saad. Sa among tagsa-tagsa ka pamilya, among paghangyo, ang imong kalinaw, ang grasya, ang gugma, mga panalangin, mga puno sa among mga panimalay. Ipabati kanunay kanamo Ginoo nga sa panahon nga rejected kami sa tanan, na akagawas nun nga nagagakus sa kada usa namong nagdawat, nagpasaylo. Yes, Lord, nakasala kami. Musuway kami takas, musuway kami palayo. Pero doon na ba'y laing Diyos nga among kadungan? Doon na ba'y laing Diyos nga mo pasaylog, mo dawat na mo? That is why kaming tanan ni ani balik, nagabalik sa imong presensya. Bisan tuod, panglantaw sa uban, daway nahot. Pero diha kanimo Ginoo, bililhon pa mi kaysa sa bulawan nga giputli sa napulo ka bises. Salamat kaayo sa mga kinabuhi nga ni karon. Bisag tagsa lang may magkaubanay. Masiguro namo
Ang imong gamhanan mga kamot, dili mo hunong sa pag-amuma sa kada usa. Dili mo hunong sa paghimog mga maayong butang sa tagsa-tagsa na mo ka mga kinabuhi. Especially karong panahon na, we pray nga kami o ang amang mga minahal nga nasa layong dapi. Dili sila kapsan sa hinlo nga hangin nga ilang ginawaon. We pray, Father God, nga padayon o Diyos ang imong pagluwas bisan sa mga kaparyentihan, mga minahal namo nga naigo ining COVID, kining coronavirus, Ginoong. Salamat kayo nga imong pamatud-an nga dili ang maong sakit, dili ang maong virus mo'y magbuot sa gidaghanon sa kapanahunan nga among puyan, kundi ikaw o Ginoong Hesus. Thank you, Lord, we pray. Sila nga nakakaroon sa mga ospital, sila manong kiking Ginoo, ang kulpadaan, upan pa nga naigo sa coronavirus, they will survive in the name of Jesus. Ang oxygen nga ilang ginawaon, ikaw o Ginoong Hesukristo. Aning barangaya, tinamay kami. Aning barangaya, sinalikway kami. Aning barangaya, ginalockdown kami. Ba't karong panahon na masayod sila na ikaw ang Diyos na kuban ka na mo? Ikaw ang Ginoo na nalipon. Ikaw ang Ginoo na higugma. Ikaw ang Ginoo nag-honor sa mga langit ng pangandoy sa imong mga anak aning barangaya. Salamat kayo, Ginoo, sa imong presensya. Sa mga karon pa nakaani, Ginoo, salamat kayo. Bisag asa mi nadagsa, bisag asa mi nimo gipangdala. Sayra namo. Sa kadaghan sa mga saad, sa mga taong wala natuman, sa kadaghan sa nagtalikod o nagsalikway, ikaw lamang ang Diyos nagapasaylo ug naigugma. Ang pingi ang among mga kabataan, ang among mga young people o kaming mga ginikanan, matapos ang among gininhawa sa gitagal nimong gidaghanon sa mga katuigan nga among puy-an. Thank you, Jesus. Manindog ta mga igsuon na to